Yaya, serve ko food sabi kay gutom ko. Nagluto pa man ko, madam. May bahaw, oh. Kaon ka? Ew! Yak! Pakaunan ko ni Mugbaw, Yaya. Sumbunta kang mami, Yaya. Tinatagaan ka ni mami yung budget diri sa kusina ba? Pinalangga ang anak, di kaunan nagbahaw. How dare you, Yaya? Wala pa man jud ko nakaluto, madam. Pagulat rago dira. Ikaw, madam ba? Ginapasangilan ko nimo nang upit ko sa budget sa kusina. Kalimot ka, madam? Sa imo ba ako nagakuha og budget para sa kusina? Magtubag-tubag pa jud ka, Yaya. Pagluto na dira. Kalagot jud ni Yaya. Tubag-tubag na sa kuha. Nakalimot na siguro siya. Na ako'y madam. Tol, nakay kwarta dira, Tol. Kaya, Tol. Asa dito nabili ni Mama, Tol? Wala, Tol. Ulot. Grabe. Dali ah. Gastador man ka, Tol, eh. Wait up, Pre! Hay, salamat na ka, pre. Pre. Nalipay lagi mo, pre. Nabat ko. Alangan, pre. Hadman ka magdiskarte. Pre. Isa din yung bata, pre. Sige, uban sa ito, ah. Manghod na ako, pre. Gibilin sa ako, ah. Bayad, pre. Puta, pre. Na, pre. Krisis ka, pre. Napag yun na duga nang. Watay mahimo, pre. Manghod na ako, ne. Ito, pre. Ano na lang, pre. Adto tayo lang, madam, pre. Ito, toy. Gun sa ta dito, pre. Basta, pre. Ako'y bahala. Tara, pre. Hulat kami, pre. Hulat, dan. Anong naman mo dire? Oy, naday ka dira, madam? Kunsa man ka dira, madam? Hi, madam. Kabalo ko nganong naman mo dire? Sorry naman ni madam. Nagdungan pa mo. Nagplano mo ba? Madam, dagan lagi kag motor. Alangan, dato man me. Grabe. Halibog ka kung maggamit ka na, madam. Usay, maglibog ko. Nanong nagsunod man mo sa kuha? Istorya si Sidi sa imo, madam. Naami, hangyo, madam ba? Bitaw, madam. Pwede mag-utang sa inyo, madam? Unsa? Mga naong ninyo na bulingit, wa mo'y kabayad. Di ka magpa-utang, madam? Pila day utangan ninyo?